Hey, what's up mga tats? Naa na punta karon sa isa ka binyo kay akong mga tuta, mga anak nako gusto maligo kay igaw na daw kayo ang kalibutan. Tara, sabay ko ninyo. Wa nay daganlangan ni sulod din ang mga person kay excited na kayo ang ako mga tuta. Siyempre habang nagpasulod mi, ilan akong gibiyaan. Kabalo naman mo, basta lihokonon gani, tatski na ibahala diha. Mao nang ako na naglimpyuhan ang amo ang mga isda diha, natay bangos diha, natay lupoy. Pagkahuman, ako nang gisugba ang ako ang bangos nga gikan sa Fishport nga gikan sa akong gitrabuhan. Og naputay pirit nga gihatag sa tong amigo diha. Samtang gisugba nato na diha, kay perti nang inita gyud di na jud makaya ato sa ning liguan. Og akong gibalikan ang akong sinugba kay napagod na. Samtang gahikay sila sa akong likod, ilang giplastar, ako po gibantayan ang akong sinugba. Og mauna ni ang among nahimo sa among gidala karong adlaw. Hoy, mga unta! Mga tats! Ay, kinilaw! Puso! Ano ka yan? Kaya ni Hook doon. Sure. Tanawa ra mga person pero kung enjoy silang mga pagkaon, enjoy kay sila kay kabalo ko maora na ang ilang kalipay, sangko na sa langit ang ilang kalipay, mahatag na nimo na ilang gusto, pagabot sa balay kugihanan na mahugas og plato og mo eskwela kay maora jud na ang ilang ginapangayo sa kuha. Mao na ako pun lang dalon sa isa ka lugar nga kaya lang pud nato na simple lang ba. Speaking of simple, simple lang jud kaayo ang among gidala. Tan-awa ra na namong gituwa diha. O di ba? Simple lang. Samtang ga-mix pa to siya, ako sa ning ambakan dere. Para maka-experience pud ta ani ba. No! Siyempre kaya na-mix naman to, magpa-video-video sa na mga person diha. O, tanawa ra. Wala may lain gwapo diha kundi ako lang. O, di ba? What? Og ako sang giduol ang ako ang mga anak kay basig malumos na unya diha na lisod ra ba kay nahimuon. Mao nang enjoy kay akong anak diha. Kay sa simple nga pamaagi, ako nahatag sila ang ilahang kalipay. Tanawa, perting enjoy ya. Paglangoy ko sa baba. Kunya, mula sa to. Kita-kits sa buta sa tong next video. Salamat sa tanan nga nagtanaw. Ligo sa ko. Yun.